Sa kanila pura kapag dagkong kayo madayon katani karon ka mga na. Okay pa man ko, labo pa masakit ang tingnan. O pa sa pagibati man. Dagkong lagi ka na lang. Lagi oy, makaliwat na gyud ka inting ay gyud ko pabadlong gyud nako ha. Yes. Kaliwat kang papa, yung kaliwat ni mama. Mas gwapa kay Koteng imong anak magmahay maliwat nimo. Kuan na ba? Kanang sa ano istoryahi ba ay sigliho kay sakit kayo kung puson. Bebe, si Kare mong mama. Ayaw. Ginahinay na ta kay Asa man ta mangumprat ha? Dili ay mga tutos kuan ato ni ipakuan kay Kare. Ipahilo, ipakon ta ning kuan. Sige sige. Oh, lang. Sakit-sakit kaya ako man sakit-sakit mo tiyan tik oy. Sas pa mo karena ikarege ingon nga sunod semana pa ka mga anak. Ito sunbuan pamanggod na sakit-sakit mo tiyan akong batang ba sakit kayo. Kasi maatlan ko dito sa Pangutra na, merkado. sige lang kahilot na rin kas balayon niya. Nagmaatlan ta sa merkado, mag-unsam lang taan eh. Gutong ko dito, kita ning bugan ako dito, mungan ako dito. Kim putong. Nabit ako lang. Naabitaw ka, naangal kas palami, di ka kamao mo ko anak ko. Sos niya wakalami eh. Nami ansat. Pagmiro ba rin mong anak? Nga na ay gyud papadlong nako na. Karon lagi ko makakita liwatan eh. Lipay ka. Dito. Wa ko malipay kay kay gagnaw, di ko gusto maliwat imong anak nimo. Ginahanap ko balay, pero ba taon ako nakatrabaho para lang yun mo. Sige sige. Sa atong anak ko. Sakpa sa sakit-sakit dito kung tatkalti. Naon na yun. Pero pa. Naguba na? Kiss ko na ba asawa ni Obi? Umatki ko na. Naon sa day. Iyan ko. Hoy, bay. Unsa makatingoy? Unsa makadiha? Wala na lagi tao ni kat-kat lagi diha na naman siya. Utan ako no ting. Adire bay ay maghikog ko. Ha? Nagunsa ka diha? Maghikog unta ko ba? Ya dili mo ko kakat-kat. Tabangay niya ko bay. Unsa titingoy unahon animo nga sakit na kini kong tiyan. Ano na lang, tabangay sa ko sa akong asawa ug malibre lang ni siya kay ug malibre lang ni akong asawa. Tabangan ti kahikog na namay pisi ito balay. Naglisod magay ko og kat-kat ani tabangay niya ko diri kat-kat. Tabangay niya ko diri ha. Ako di ko kakat-kat diri man, maghikog ko ta ko. O lagi tabangan ti ka diha unya. Ato sa nilibre na akong asawa. Unya sa man ako na imong asawa nga. Usaw man ako na imong asawa nga nung mga anak na nga maghikog man ko. Tabangi ko bay bay. Balong tabang bay. Tabangan ti ka para imong asawa, tabangi ko hikog. Oh, unsay tabangan unahon lang na nimo siya. Naog sa diya bay. Naog lang sa diya kay tabangan lang sa tanay. Tabangan lang ti ka diha ni. Okay na mi. Si karate karon bisitiya tinga karon unahon na nimo Wala naghikog. kala niya ragot tulo maghikog na. Unya kini imong anak unsa o man ni nato? Pero mas importante tika lang. Unya. Case bay ato ah. Ingat ato dito, kapangin na dito maghikog. Bay, naog mo sa bebe. Tabangan to. Nya unsa man ako are bay nga. Ako puslaman ni kinabuhian ako ayay. Buang man ka. Kita na hay. Puslaman ni kinabuhian ako bay nga. Pait na gyud kayo. Mo na gyud ganaya ni kalibutan. Mao na maghikog na lang ito. Pait na kinabuhian. Wala tabangay ko dire bay, maluoy ka na ko bay, tabangay ko maghikog ko bay matay. Di ko kat-kat dito. Kung kata kayo, maglisod ako. Kat-kat dire. Bebe, unsa mo gid na problema nga imong habay? Pait kay bay. Kinabuhian ako, dinagyan. Yes, bay, bisag unsa ka lang sa problema bay. Dinagyan ma, kaya. May solusyon na. Nagi. Ba't tinagyan ako ng problema? Dinagyan ni makaya nito. Bay, wala problema nga dili makuan bay. Simple lagi na problema mo ikaw naog diha. Tabangin lagi ko maghikaw. Mao lagi. Tabangin ko kat-kat dire. Oh, tabangan tiket diha unya. Naog mo sa labi Tabangan ka para tabangan ka kay mong asawa mo mga anak. Oh, lagi. Kaya Lagi na mo kanaog. Tabangin ko naog. tabangan tiket naog. Ko gagdan taas mo kini. Akabuang mo mga kay ladre mo ko kasi Hinahinay lang bay. Dadam sa ako mataga ko ani. Hinahinay lang kat-kat mo ka diha. Di ka na kanaog. Ayaw sa mo na ko pag naog kani matag mapiang ya ko.
di magika mahadlok maghikog. Mao na diha, mao na Hindi diha. ka mahadlok maghikog. Mapiang na Oh, noon. lagi sagdan. Kasama na ko pag ano na nga. Matagat niko. Di lagi, hinay lang. Sige, sige. Hinay lang. Di mo asawa? Tara! Ako ating mga asawa. Hindi na magiging tawang ginagnaon, bay. Kuhay ko kagkag dito. Sige, ako sa ron akong asawa, basta hinay na. Tabangin ko ba ya? Tabangay sa kuknao ka. O sige, sige. Matagat niya ko. Mabalik ko. Pantay bitaw ha. Lang. Sa makakatugay ni mo, oy. Na ako gitabang lagi ato daw kita to ka na una. Kita lagi ko niya. Moray maghikaw mahadlok mapiang. Ay naunahon. Unahon to nimo. Tabangonon kay ka, na malita kay ka. Ako magmadilita imo ring anak, primiran mong anak. Sige ra ba ka na kukuan-kuan? Oh, lagi love niya sa Aray. Sa tunog sakit. Wag ka daw ka na ko dili. Madaw ba si kalapoy no? Matabang raw ay matabang. Bay. Dili. Lagi ka na. Bay, kuan to bay. Danga bay ay. Sa man ni di bay. Imo bisyo titing. Oy, Bay. naman ka. Sakit na kay kunti. Bay. Tapang. Tabang. Tay kapuya ana yate ba maghikog ta bantay bitaw di ko nimo tabag nga maghikog ha. Bantay lang. Asa man na? Ino ko no? Teng! Gano man na? Dali bay. Sus gano man ni? Gano sa naman ni? Anak lagi di sini. Anak yan! Nakapatik buto na yung usawa. Yung usawa mo ni. Kapag teng! Kaya na ni. Usawa mo ni. Ino ka na. Tapongi mo buto sa naghangin. Tapongi. Sige mo binuang na. Kung bakit na kayo ka anak ko na to. Patay na ko aling. Usawa mo ni. Asa patay na yung ganga ha. Bakit ka may love? Orte sa kasa na mo. Abulan siya. Wala na tunog. Natunog dito kami. Asa ko tayo tunog? Pati. Natunog tunog. Asa ko Aray! Okay mo. Tapang! Tapo nila dyan ang ibuha. Kaya masudlan naghangin sa... Asa na mo yung bulan sa iyo? Sa may putang din. Pustak di ka rin sa kanyang pagkagtabang. Masama nila eh. Wala bigay kita bangatan ni. Bantay bitaw sa pangikog yawa, magikog na makuron. Asa naman ang ambulansya kadugay na ambulansya. Tawagi mi, tawagi. Tawagi, punta niyo mo sama. Tawagi. Ambulansya. Ambulansya, ambulansya tawagi. Ting, dali ting. Yakay lon. Nana. Ha? Register na. Pagdali. Kasama niyo mo SIM card. Pagdali ka buka hayo na nalas kong buka lang ko. Hello sir. Ay, hubuhin ni Lolo. Kasama pagkawas bata ni hubuhin ni kuan. Hubuhin ni Hindi sir. Manganak mo ang asawa. Wala ko karebe. Hubuhin ni pante. Sus kadagat. Lan ni gawas ang os bata. Nanay mga buhok. Abang! Oh, okay na. Balik ko siya. Anak. Asa na mga bilang siya? Kadugay ni. Asa na mo gana? Abya ante kan magikot niya mo. Wala ato ni hinay-hinay. Puro na unsa man mo oy, nagpariha man mo duwa sa kita kay kuntiyan. Dali. Sama ni. Kadugay ni mo pala sa dili. Putang ayo kay pasa ato dito. Unahan. Nagungong na ding. Sama ni. Usawa man ni. Di ka may bana, usawa man ni. Ambot lang ay, wag ko hibaw. Tawag ka mga ambulansya. Nanalig ko no. Si Karan Asa naman. Padung na ko no siya. Kadugay ke. Ako pala ni. Tawagan dito. Pag di ka lumabas. Pag di ka lumabas. Papatay kita. Alay. Labas. Mama. Labas. Wala pa gago. Pag di ka lumabas. Ako pa sakit ka. Ay, natuglas eh. Kalon na, pinagkat, itakom na kay para di sud naghangin. Ano ba ni ambulansya? Kadugay ba ni asa naman ambulansya? Ambulansya! Sir. Sir, tungkol sa mga asawa ni. Importante kayo, mga anak lagi. Okay, ngarap ako sa ero. Wala pasinti ba akong yuwat? Sige sir, balo ito ang anak ko. Kung asawa dito, tuwa ito, gibiyakan ako Hindi nga. na rin ito nga rin. Nadara ko na agristro so. Kasam na yung pasyente. Naragi ko nanawag dito nga. Naaguro diya sa Pikas Bunton. Na ako din nagtinagbasay. Pila may mga hatag dito sa kuan. Lintos na sir. Mas kalibuhan na kay dugay-dugay pa man to. Nagtinigbasay pa man sila. Mahuway pa man. Kaya nagbait. Kalibuhan na. Ato karkar mo sawa. Oh, sige. Sige. Wala na niya. Asa may masawar. Asaran. Kuha dito. Karga.
Kaya ako na pandaron. Sakay ko naman pa doon ito. Sige, maghikog lagi ko ron. Oh, namo. Oh, okay, bye. Uy, bay! Oh. Mamatay niya ako asawa! Kana kay kana ako tawag kay napay. Pada ako pisi ka maghikog ko. Amo na lagi na nga mapunta naghakin. Orang doyan ang karawang. Ihansak na dito. Ini Kunete ang oh. Sama ka di magkakadaog asawa nimo. Sir. ay dito yagi dito awa. Aw na din mo drive. Biya ka. Sadik. Kita orang tu bisnis. Abay, kamo na bahala na bay. Kaya ako bay, busy ko, maghikog ko. Ako din na dito maghikog dito. Sige bay, manawag ko. Mana wag kukuan? No. Dai, balik kukuan sa dito, bro. Ilong, ulit ilong. Labay! Ting! Sakit ang ikong tiyan, Ting! Ito ni makaos man ka pa ni! Ang kabata na lang ako, bilahan ako! Ilong, kay nabara mo kay pasiti lain ilong. Kaya ilong, nabay pasiti lain. Ilong, paling kukunin ito ilong kay. Ang likso siya. Ano man eh? Taon sa day! Kalako-lako. Asa day mo? Nganak na biyak ko. Ayan, ay mga hubog. Gigi man din. Enak ko na pala na Rio, hay. Ha? Ikaw manabang day. Tao sa day. Ha? Ikaw ang kay ka.